ako dahil si kuan sa akong birth si Rex Bulilaw. Pero akong ngalan gid nga na kuan gid diri mugna gid diri sa akong kuan Doro kuan na. Na 6 years na ako nagtrabaho aning kuan honeybee sa akong naagyan gid. Lisod-lisod gid siya kuan kay tungod kuan kutis siya ba kuti nga trabaho dili pud bugat pero kutis siya. Nya di nimo ma-memorize ang kuan kanang sa imong itrabaho nana. Di gid pud sila mabuhi gid kinahanglan gid na nay accurate nga labi na sa paghimo og box, himo og frame dapat naging mga sizes ana nga imong sundon kay kun mo example kanang sa frame ra gina ang kaluagon. So kun muluag na siya ang mahitabuan na ang mga worker mo-focus na sila og kuan ila ng taplakan ang luag di sila kay ang han ilang makuha. Ang kanin siya gi kuan lagi nako actual ginako ni nga gi kuanan kanang pag wa na ako na ang experience gyud nako sa pag-atiman ani taas-taas na gid 6 years. Kinsa nga mo willing mo patudlo tudloan nato. Bisag unsa ka simple og dili pud nimo linya or wa kay interest. Alright, so mo na siya atong promotion karon nga adlaw. Salamat kaayo Sir Rex. So mao na siya mga higala ang iyahang gitawag diri og mga bees no. Kung doon natay kay baloing ani dot kay siya no organic nga mga kinahanglan ka og dugos automatic nga magkuha nato. Salamat kay Sir Rex Bulilaw. Okay, salamat sir.